Hey, what's up? Good morning, good morning. For today's video, bani kami sa Northern Mindanao Riders Club Alliance sa usa ka charity ride dinhi sa may Nangka Elementary School, Libuna, Bukidnon. Salamat usab kaayo sa mga nagkalain-laing riders ang miuban ug misuporta. Pag-abot na mo sa Nangka Covered Court, nindot kaayo ang among nakita na wala ang among kakapoy sa biyahe tungod sa mga matamis nila nga mga pahiyom ug sa pagkaway-kaway sa ilahang mga kamot. Simbolo lamang nga kini excited kaayo sila o grabe sila ka mapasalamaton. Inubanan sa ilahang mga maestra ang Grand Charity Ride. Dako kaayong katabang, especially sa Nangka Elementary School from grade 1 to grade 6. Nagkalain-laing klase sa motor. Nagkalain-lain usab nga grupo sa mga riders ang miuban ug misuporta sa NMRCA or Northern Mindanao Riders Club Alliance Grand Charity Ride. Nagprepare pod ang mga kabataan o ginagmay nga mga presentations alang sa NMRCA. Thank you kayo aning opportunity nga naabot mi diri. Aduna usab mga Zumba dancers nga nagpakita og misayaw isip suporta sa maong activity. Ka-share yun sa mga blessings, sa dili kay mga kwartahan pero hilig yun. Mihatag usab og mensahe nga gamay si Ma'am isip representante sa mga teachers. Mga basic supplies like notebooks, ballpens og mga tsinelas ang usa sa amo ang gipang-apod-apod. Wala sa dagpalupig og sayaw ang mga club president sa mga nagkalain-laing Riders Club nga bilong sa NMRCA. Thank you kaayo sa mga students, especially sa grade 1 ngadto sa grade 6 inubanan sa ilahang mga ginikanan. Ingon man ni Kapitan, daghan kaayong salamat kap sa pag-welcome. Nangandam gid og ayo ang Nangka Elementary School sa maong pag-abot sa Grand Charity Ride. Og syempre, dili gid na mawala ang picture-picture. Ug swerte kaayo kita kay ang bokalista sa Tribo CDO mihatag og sab sa ilahang pasundayag sa maong activity. Excited na kay ang mga bata, especially from grade 1 to grade 6 nga modawat sa ilahang mga school supplies sama sa papel, notebook ug uban pa. Excited kay sila nga mamili sa mga tsinelas sa ilahang sukod, dala ang paglaom sa ilahang kaugmaon pinaagi sa mga instrumento nga inyong gipadala sa NMRCA. Aduna usab mga ginagmay ice cream ang gilinyahan sa mga bata after nila madawat ang maong gasa sa school supplies. Usa-usa nang gituno sa atong mga kaubang riders ang mga school supplies sa mga kabataan, dala ang paglaom sa ilahang mga kaugmaon. Nindot kaayo tan-awon ang pagkinambangay sa usag-usa, especially sa mga riders nga nag-sponsor kining maong event. Busa sa mga kabataan, ampingin ninyo ang inyong kaugmaon kay maora kanay bugti sa mga ginikanan nga nag-amping og nagaamuma sa inyong pag-eskwela. Alright, sa sunod na po nato nga vlog, kini si Uyoy Slick. Dagan kayong salamat sa inyong pagtanaw, especially sa pag-uban ka na mo sa amo ang charity ride diri sa Nangka Elementary School, Libuna, Bukidnon. Until sa sunod na po, bye-bye!